everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Ania ang pipila ng kasumpay ni atong sugilan. Katapusan kada ugan. Iyang gitumbok ang nahitabo namo. Napunta ko niya. Diin una na kong uyab sa Herbert. Dahil, Usaon ako siya sa pagtabang, Rudy. Mabuhi pa ka sa Herbert. makampo lang kita, Day Maris. Kay, sakit kini para kang bay RJ. Nga mamatay ang iya maguwang, gumihikan niya. Bisan ako, Rudy. Dili ko gustong mahitabo kini kang Herbert. Ang nakasakit pa gyud. Ngud kay, wa na inahaning bata. Kay namatay atol sa ilang engkwentro. O, Rudy. Hinaot nga mabuhay lang dahon si Kuya Herbert. Ginoo ko. Maluoy ka. Luwasan nga kung magungang gikan siyang kahimtang. Dili madawat sa akong konsensya nga mamatay ang akong Manoy Herbert. Tungod na ako. Maluoy ka, Diyos ko. RJ. Maris, Iko na. tapangi ko kampo. Nga maluwas ang akong Manoy. Yes. Nag-ampo usab ako, RJ. Tingalig mabuang ko. Kung mamatay ang akong Manoy. RJ, kung mahimo lang. Bato ni ang kanipon. Paris, Kung mag-iningon ka, anak. Magunsa naman lang, mi. Kami si Inday. Niya pa mi nga nagkinahanglan ni mo, RJ. ang akong anak. Niya pa mi nga nagkinahanglan ni mo. Sorry manang, pero dili pa mahimo. Tungod kay ubos sa pag-atiman ang pasyente. Ay, di pa di ay mahimong. Dili pa manang. Ay, sige, sir. Di na lang kumamugos. Sige manang, ug salamat sa pagpagkabana. Kay gikinahanglan sa namo ang imong pamahayag. Pero, bisag pakalantaw lang, sir. Ha? Sama ko sa salida sa sini, sir. O sa TV, sir. Uy, Nga ang giatiman sa doktor nga pasyente, mahimong malantaw. Bisag sa bildo nga bintana. oh. May punto ka sa manang. Hinanaw day kag sini? Ay, panagsara, sir. Kay pwerte namang mahala sa siniron, sir. Okay. Managin sa mong hipi ha? Ay, wa man mo'y angin kabalak, anak ko, sir. Tarong man kong pagkababae, sir. Og na-interes lang ko. Kay matod lagi sa among silingan. Nga iyang nakita sa telebisyon. Susama sa tao nga akong gipapuyo sa akong bay. Uban sa usa ka anak. Anak? Oh, may anak man tong gipapuyo na ako, sir. Hilabihan magganit na akong nakaatiman atong iyang anak, sir. Kay biniyaan lagi sa inahan na ang bata. Mao ba? Mao nga na-interes ko, sir. Namang bata. Gidaman. Ay, mao ba, sir? Hmm. Ay, gusto kong mutanaw sa bata, sir. Bisag sa bata na lang. Sige. Paabot manang.
nakatutoy ka naman. Ay, pagkalisuran ni maglamam ditong bata, oy. Di, manggod makasulti. Mayong tautog makasulti pa. Alon, mahibaw tawgon sa iyang gusto. Nag-uol gitingali ni sa nahitabo siyang tatay Hilbert. Rudy, Ay, bye. Bye, RJ. ambil ka na si Dodong. Oh, okay, oh. Kinsa kayo pangahan aning bata, ah? Oh, dalaw. O, si hinahinaya yang lampin. O, tarong nga. Oh, dalaw. Okay, oh. Rudy, kadiyot lang. Oh. Di amay nakaburda nga pangahan sa iyang lampin? O sa'yo nagkabulta diha? Dodong Archie. Unsa? Nga sa ato pa, ang anak ni Kuya Hilbert, iyang ginganlan og Dudong RJ. Bay, Rudy. Ug nagpasabot lang kini nga. Nga bisan ang iyang anak. Iyang ginganlan og Archie. Usa ka na sa timaan nga. Di siya gustong malimot ni mo by RJ. Dogang tulisok kini sa akong tanlag, Maris. Archie. Usa day ko kasalbahis, Maris. Rudy, Archie. Dili ka man salbahis, bay. bangis ko, Bay Rudy. Tungod kay ang tao nga nag-umol na ako. Ang tao nga nagsakripisyo tungod na ako. Ang tao nga tigpanalipod na ako. Ako rang may unay pagpusil. Pero, tinuyuan ba ni mo? Dili man? Kay kung nahibaw ka pala nga imo ka tong maguwang, dili gyud tingali ka makaagos pagpusil niya, oy. Bay Rudy, Pero, dili ba kapila ninyo balik-balika nga nagtuman lang mo sa inyong katungdanan? o manggani. Yes, nagtuman sa katungdanan. Pero, kalikayan ko ba nga bation ko ang kahasol sa akong tanlag. Nga nahimong resulta sa pagtuman sa akong katungdanan, mauman ang akong iksuon. Archie. Oh, dire manang. Arita dire. Oh, sir. Murag tuwa dapit sa chapel ning ospital ang nagdaas bata. Oh, mao ba? Dali, sunod ako. Ay, gikulbaan man ko, sir. Ha? Nga naman? Gikuyawan lang ko. Kay kun matinuod man, pastilaan, nakapapuyo di ay ko og tao nga dako sa sindikato. Ang pait ato manang kung dito tumadakpi si imong bahay, kuyog maapil ka. Unsa? Uy, ngano taong maapil man ko, sir? Maapil ka. Kaya nagtago pa kag tao nga wanted. Na, kadakong binuang. Wa gyud ko magtago, sir. Kung dili, midangop lang to dito. Og isip ko sa kamaayong Kristiyano, o may padayon rapog ko nila. Manang, Ato baya nang mabati sa wali, sa pare, sir, og sa Ebanghelyo, sir, nga nag-ingon ang Ginoo. Ako gigutom, apan wa ko ninyo pakana. Nangita og kapasilungan, apan wa ko nimo pasaka. Di ba, sir? bitaw sab no? Oo, tara sila oh. Naasa pagkaoban ng mga pulis, nga si RJ. Nga mo ni kapusil o nakadakop ni Brenting Cobra. Tuod, og may gikugos nga bata. Bro, niya si Manang. Unsa ito, bro? Kuan, kining gusto siyang mutanaw sa bata. Ngano? Ngano mo tanaw siya sa bata? Ay, sir, gusto lang kong mutanaw sa bata. Gusto lang na akong sutaon nga ang mga tao nga nipuyo sa bahay og makadiyot og may dang bata. Mao ba si Berting Cobra? Unsa?
nakaatiman man ko sa bata, sir. Kay iya man tong gibili na ako. Mao ba ka ng bata ang imong gikugo, sir? Oh, mao kini siya. Anak ni Berting Cobra. Ambi ko no, sir, be. Patanawa ko, sir. Mia, tanawa pag-ayo. Ginoo ka? Ay, pastilan. Dudong, anak ka di ay ni Berting Cobra. Siya ang anak sa tao nga ni Puyo sa bay. Siya di ay si Berting Cobra. Manaw. Mao ka ni og mao kini si Dudong RJ. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.